Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Dapiton ka unta namo nga mukuyog sa presinto. Aron imo gid siya makita. Duha sila kabuk. Nabta namo nga nag-inom silang duha. Kuyugan ka na ko, Greg. Tara, sir. Amay bata. Gini-gini mo doon lain tao, Tikoy. Isultihan ka na ako. Tara, Greg. Sige, katuog balik na. Katuog balik. Diya sila diri, Greg. Naara sila. Unya na lang ko makiksulti nila, sir. Gusto na ako nga doon na mo'y kuhaon gikan silang lawas. Gipos na mo ang mga fingerprints sa gisulob ug sa kalawasan sa imong asawa. Tanang mga lama among nakuha gikan sa imong asawa. Ang labing mahinungdanon kun Nakuha na sab namo silang duha sa ilang mga similya. Kung mamats o matakdo ba sa mga similya nga nakuha namo sa... Oh, pasensya na, Greg. Ang buta mong may ipasabot. kaso, sir. Kung mamats ba sa similya anang duha, ang similya nga nasuod sa kinataw sa akong asawa. Oh, Greg. Mao kinay akong ipasabot. Magpaabot ta. Gisusi na kini sa syudad. Tuan na didto ang usa sa mga kauban mo. Ipasusi ang tanan sa crime laboratory. Diyan sila madakpi, sir. Dugay na kini silang nawagtang dinis probinsya. Wanted na kini sila. Panulis ug may kaso sab ni silang murder. Labaw tanan. Rape. Pagpanglugos. May nakasulti na mo nga sawa pa mahitabo ang imong asawa. Nakitaan na kini silang duha sa ilang silingan. Nagpasabot nga nauli na dayon ni sila. Salamat kay mitaho dayon ang nakakita kanila. Hinaut unta nga ma-case solved na ang pag-rape ug pagkamatay sa imong asawa. Unya na lang ko makiksulti nila kung mamatod anak kung sila bagyot. O, sir, salamat sa inyo pagtabang ako. Mubalik ng tamis bahay. Apong anak ko ang haya sa akong asawa. Iatod mo na mo, Greg. Tana. Nagkalitan man sab ko. Sa dihang kalit nga mitungas akong company ang usa ka sarento. Ug mauna kana si Greg. Gibalhin sa tuyo sa among general gikan sa Bravo. Ug gibalhin diri sa akong kompanya sa Delta. Diha siya sa akong atubangan samtang gibasa nako ang personal niyang pagkatao. Nabasa nako angan nga Sotero. Ug nabasa nako ang bahin ni Sotero nga iya diyang aman. Mikuba og maayong akong dugan kay nabutang dito nga lieutenant sa gerilya ang iyang aman nga usa ka Sotero. Ug namatud-an din ako nga anak siya sa nag-ihaw sa kong aman kay angan og apelyido siyang aman mao si Sotero Saturno. Ug dito mikonfirmar si Greg ang Sotero Saturno iyang aman ug usa ka gerilya kaniadto. Ano kun dugay nang patay ang iyang amahan? Busa nakaingon ko. Anam-anam nga matuman ang akong panganti o bahad. So way katapusang panimaus. Gilisod-lisod ko si Greg. Na-dishonorable discharge si Greg tungod sa akong mga pamaagi. Na-discharge siya sa serbisyo tungod nako.
sa kadako. Wa siya'y nadawat. Apan dili kay dito ra kutob. Dagkan pang may tabo siyang kinabuhi. Gisaad nako, sukad adtong pagkamatay sa akong aman. Way limit, way tihik-tihik, ug way katapusan ang akong bahad panimaus sa mga kaliwat ni Greg. Maamong silang tanan sa makalilisang kong panimaus. Dili pa ko dugay nagsugod ton. Bangis ka. Kalautan ni Greg. Gamay ra kay nang nahitabo siyang asawa. Ug mao ka na ang tubag, mao ka na'y katarungan o ginungdan. Nganong mag-agungoy sa pag-anto si Greg. Ug ilang mga kaliwat sa akong panimaus. Kung matuog ka, higda. Dulgan yung bata, Greg. Di na ko paglingkod ko. Pagsabak ko sa akong anak. Ikaw, Mag-apog ko sa haya sa akong asawa. ikaw ang bahala. Ikaw, kung tiong ka nagkatuhog. Katuhog lang. Hindi, no. Hindi ko matuog. Uno nga, di ka. Kano sa ilubong sibilin? Kano sa ilubong sibilin? Kung nasuta na kitong duha nga dinakpan. Nung maugid ang nagpasipa sa akong asawa. Kung may tabo nga sila yun doon. Bubabag ang mga polis kung magtinarungkot ko. Greg, Kuuton ko sila doon. Kuhaon ko sila sa ilang limutangan. Magmahay sila. Nga nahimo sila tao. Imo ni. Huwag kay hutdom sa din ako ngako. Mano lang ninabilin. Ikaw pa ay nangunay og ipis. Ikaw pa ay nangunay og tagay. Pero akong nahibudngan, mura man lang wa ka makainom, Sir Leon. Kampay ton. Kampay. Tawag na ta, ton. Huwag na to, sir. Nalipong-lipong yung ko na. tubigo. Salamat, Tikoy. Ay, go na, good. Lipay ko. Lipay ko nag-anam-anam nagbalik ang gana ni Muskaon. May na may kusog ko. Kung mamatod ang manggani, sila yung duha ang naghimo sa ingon. Karong adlaw ang saad sa mga polis. Nga mahibawan ang resulta kung mamatch bagyod ang mga lama o similya anang duha ka dinakpan sa ebidensyang nakuha sa lawas ni Bilin. Kung mahitabo gina, ibilin ako. Ibilin ako ni mong bata. Ipalihog ko sa bata, naibaw ka na. O, Greg, ay kabalaka na. O, Guro! Guro! bay, sila na ron. Polis ni Guro! Mga polis gid. Di ay mo. Wa magmas. Sa ato pa? Sa ato pa? Kinsa magginait ko eh. Kinsa magginait ka. Wa ko kasabot sa kong gipati. Nagtuo kong maurag yung duha ka dinakpan. Pero di ay. Oh, Yo, di ay bisita! Greg, may bisita ko na ka. Tayo na mo siya. Ay, kulo sa sood siya, tayo. Oh, nakikipabot bisita. Wa. Mahal nga pirhin in town, Oh. Greg! Sir Leon, Greg!
Mama Mary! Kanusa lang ni may tabo, Greg? Greg, dawatang akong passport. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!